Dili pagyud matino sa City Health Office ang hinungdan sa diarrhea outbreak sa Turil District, Davao City. Kung sa gikaon ba nga street food o sa giinom nga tubig, kay nangalap pagyud sila og sample sa mga pasyente aron i-lab test. Gikumpirma hinuon ni Dr. Ashley Lopez, ang City Health Officer sa Davao, usa ka 10 anyos nga bata ang namatay tungod sa severe dehydration nga miresulta sa kidney failure. Ang bata na-admit sa SPMC. Kaning bata, mao itong isa sa tulo ka na na-admit nga gimension ako na nabilin ug na-admit sa ICU dito sa SPMC. Out of the 7 who were admitted, 4 were discharged na itulungan na bilin in the ICU, and mao ni siya isa sa mga na-admit sa ICU, and unfortunately succumbed to death yesterday because of complications from severe dehydration. It was reported also that patient manifested with ascites, no, nagburot ang tiyan, and there was no urine output, which is clearly an indication of an acute renal failure. Okay. So underwent acute renal failure ang bata, ni shutdown ang kidney. Ang kidney, and that's why patient succumbed to death yesterday morning. Tulot tanan ang na-admit sa SPMC nga parehong nasulod sa ICU tungod sa suka kalibang. Apan ang duha, luwas na hinuon sa peligro. Gawas sa SPMC, anaa sa unumpa ka mga nagkadayang ospital sa Turil District ang pipila ka mga pasyente nga naigo sa diarrhea. Niadtong Hulyo 18, nagpagawas na og partial result ang Davao City Water District sa ilang gipahigayon nga water sampling and testing sa water supply sa Turil area nga apektado sa diarrhea outbreak. Base sa resulta, negatibo sa kagaw ang water supply sa mga residente sa Turil. The City Health Office is also conducting an independent water analysis in coordination with the Department of Health Region 11 and Southern Philippines Medical Center. So we are just waiting for the results to confirm any possible contamination. Furthermore, the City Health Office has also gathered food and drink samples for testing and analysis to rule out any possible source of infection that might cause the outbreak. Gimanduan na sa Davao City LGU nga isuspindi una ang mga food stalls ug mga street vendors sa Turil District sugod kagahapong adlaw, samtang nagpadayon pa ang gihimong investigasyon sa CHO. Nagpasalig ang lokal nga gobyerno nga mohatag og ayuda sa mga street vendors ug mga stall owners nga maapektuhan sa temporaryong suspensyon sa ilang operasyon. Sumala sa CHO, gisugda na sab sa Sanitary Inspector Task Group ang ilang pag-inspeksyon sa tanang food stalls, street foods ug mga street vendors lakip na ang tubig sa Turil area aron matino gyud ang posibleng hinungdan ug tinubdan sa bakterya nga miresulta sa diarrhea outbreak. Mutunol sab og hinabang ang Davao City LGU sa mga residenteng apektado sa diarrhea. Base sa pinakulahing update sa Incident Command Center, misaka na sa 147 ka mga kaso ang naigo sa diarrhea as of 8 PM kagabi, din sa 64 ang admitted, 49 ang outpatients ug 34 pa ang for verification, samtang nagpabiling usa ang natalang namatay. Matud sa CHO, sagad sa mga pasyente mga babae nga naa sa 22 anyos ug naa sa middle age group edad 31 hangtod 32 anyos. Lakip na ang mga infants o senior citizens. 3 ka bulan nga bata ang pinakabatang tala sa CHO nga naigo sa diarrhea. Misaka na sab sa 19 ka mga barangay apektado sa outbreak sa Turil area ning syudad. Water testing, food testing o rectal swabbing sa mga pasyente ang gihimo sa CHO aron masuta ang posibleng hinungdan sa suka kalibang. Ang resulta sa unang batch sa gikuwang sample sa tubig gilaumang mogawas karong adlaw. Naglaom si Lopez nga pinaagi sa ilang gipahigayon nga mitigation process, ilang mapugngan ang pagdaghan sa mga pasyente nga naigo sa suka kalibang. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.